Kadala, Agent Boyet, ha? Daghanag bangag, oy! Agent Boyet! Pandaman bataan eh. Tirador og saging. Muntik kamay. Pandamay. Derek, unsa ni tabo Derek? I-flashback daw. Wala ka malinyo. Okay. Sige Derek, mag-ilist ako para sa ika-5th episode. Saan naman to? Kapuyo eh. Ay ganyan, nakabalik na ko. Kapi ka kalayo sa Bohol. Andrea, padulong sa mukha po, nalibog na kulsudan yun yung bukid ng kampoy. Excuse me, kanang sir. Asa diri napita ang kanang padulong sa mong bukid? Ha? Damay. Amang ka, di ka kasuda? Ha? Di ka kasuda? Sabi! Bintot. Agent Boyet! Agent Boyet! Maglisod yung kong pangita ka Agent Boyet karon ba kay bukid ba niya mong kampo no? Asa na po ka ito nagtago? Agent Boyet! Agent Boyet! Agent Boyet! Where are you? Ang damay. Agent Boyet! Nakunsa ka diha? Agent Boyet! Oh, ay, sorry. Kumusta Rambol? Kumusta mga dre? Ay, galas ka wala! Okay, Rambol, Agent Boyet. Pero kabalo ka kapoy kayo, Agent Boyet. Ganong kapoy man? Nakunsa day ka? Agent Boyet, dili lalim ang misyon ako dito. Ning barko ko, gikan sa Bohol, padulong sa Butuan. Pero pag-abot sa Butuan. Oo nya pag-abot sa Butuan? Nagbaktas na lang ko padulong sa tong kampo. Na! Kakapoy yan, oy! Kapoy gan Agent Boyet, pero okay lang. Kay kabalo ko nga nani padulong nga itong misyon. Nya, kumusta ang atong biyahe? Pero tiganing kapoy yan, no? Pero Agent Boyet, na ako'y pangutana. Saan na? Kumusta tong kampo? Nagunsa ka diri, ah? Ay, wala! Okay na kayo! Nakitaan mo ka Ay, wala na! Ay, saan nakitaan ta ka diri kanina? Ay, ayaw na nagilapte kung saan isa. Ang importante, yung kumusta yung bakasyon. Delegate, ako rin nakyo. Ay, wala na naging Halay, gara-gara na, usap na! Hala, wala! Oy, Agent Boyet, ha? Nagpagtis ka ganaan, ha? Gulos gawa na mo ng bangagra. Daan. Tara na, kay ginapakita natin sa Sarge. Dito na. Wato sa pagilis, kay mato tayo na Sarge. Tara. Kay para makakuha na tayo milyon. Go! Tara. Ay, kadali lang Agent Boyet. Naman. Diri sa kakaihion ko. Kalas down, tuhanan eh. Kadali lang Agent Boyet, ha? Daghanag bangag, oy! Agent Boyet! Pandaman bataan eh. Tirador og saging. Hello. O niya lagi sa plaza ha. Sige, Biki, taon niya sa plaza ha, birahe ko. Wow! Sarge. Sa problema. Sarge. Wala pa yun na mo nakita ng bata ba? Nga naman po daw pa ninyo nakita ang mga bata agents. Sarge, ang imong ginapapangita nga bata, Sarge, tiguwang na. Ang mga hints nga imong gihatag sa amua, baby pa. Ay naunsa naman kay Agent Ray, nagkadugay, nagkahinay ka ba? Di nga bete ka nga, sa kayunahan na nga mga butang, ikaw rin bahala na. Sarge, Masig na pa kay laing hindra, batag ay bumidra. Agent Boyet mo, may gihatag sa itong kliyente, mga karaang picture. Sarge, basi napay laing hint nga gihatag, Sarge ba? Hinumdumi daw. Tay sa tama di ay. Naigihatag last informasyon ang kliyente. Last niya nabili niyang anak sa park.
Dali ramon ni ana. Sa park ramon din na sa mga Agent 3. Tara na. Ay, kadali lang. Park ka, Sarge. Oh, sa Budget park. na mo. Agent 3. Sa budget. Bantay ka, Sarge, ha? Padali mi, Sarge, ha? Try, Agent Boyet. Sa park ramon din tara. Park naman di, ay. O sige, Bi, padun ako diha, Bi. Nalam kasi kaso kay sabo kayo na ganyan ako mga agents. Ha? Sayang kay kong dress karon. Sus, dali ramon ni ana Agent 3 sa park ramon din. Dali kayo. Asa ganito, Agent Boyet? Sa park ganino. Pisok mga Agent Boyet! Kabalo ka kadagang park sa Pilipinas! Galas, go! Wala na si Sarge, kabalo ka nga tagpila na naka si Mana bago makitaan. Ay! Agent 3! Kabalo na ko! Unsa man na Agent Boyet? Dito sa Lunita Park. Muna pinakasikat na park. Ay kabuwang, kabulok ba ni Moy? Sikat na Agent Boyet pero wala, dili na sure unsa naman ka? Dili na pa isa. Unsa man? Dito sa Sandara Park. Ay kabuwang, dito lang ta sa Jurassic Park, tara. Ay pa. Bulok na yun, na.